Labaso, no? Part yapon sa Zamboanga. Zamboanga del Norte. Takaroon diri magpapresko, no? Dito kayo ang dagat din sa Labaso, no? Zamboanga del Norte. Ano guys, no? White sand siya. Kuyog ang pamilya. So, ano karon guys? Diri sa Labason. Lingaw kayo, no? Mingaw ang palibot. Kamay na kayo ang nanaligo. Bisan pa man sa pandemic, no? Pero lingaw-lingaw ta, enjoy sad, no? Papresko sa tagamay sa hangin. Uban ng pamilya. So guys, naabot yung taon mi diri sa Labason, sa Zamboanga del Norte. Woo! Nindot kayo palibot. Yeah! Ay, wana! Ligo na ka? Ha? Kamaw di ka mo langoy? Lo! Kamaw ka mo langoy? Saan mo lang kita na imong kunot? Panahan na. So sa duha ka tuig ka pandemic, karon ba kitawon mi nakahumot og dagat. Di magpalabi ha, kay bawod ha. Ay, nakaligo na gid ka? Oh, unsa may na-feel nimo? Ha? Ganahan na ka? Oh. Hi guys. Welcome back to my okay. So, unsa may masulti nimo sa dagat karon? Nice siya kayo. Oh, sa duha ka tuig karon pa man ta nakaligo. Ya, pagkaligo nimo. Hey! Woo! Tara, sunod-sunod ang nanay. Bye-bye! Hello guys! Hi to my vlog! Hi to my vlog! Oh, what's going on? It's raining. Yeah, maybe it's raining. Anyara ko. Uy, gaon sa man mo. Gaon sa mo. Ha? Nagbuhat kang kasal? Oo. Huwag lagi kayo nabuhat. Huwag lagi kayo nabuhat. Tabangan mo si nanay? Oy. Si nanay nakabuhat na, pero ikaw nga nang wala man. Ha? Wala lagi kayo nabuhat. Hi to my vlog.
mo vlog. Oh. Lingaw kay ka no? Karon magig ka nakahikap og bus sa dagat no? Bus kina siya. Ay. Oy. Hi sa taga Tisa Kapakulan imo mga silingan. Mag-enjoy lang ta no, bahalag na bagyuhan ta sa Cebu. Pero maglingaw-lingaw gyapon ta, mag-enjoy lang ta sa life no kay kung saan man nahitabo man gyud nga nabagyuhan ta sa Cebu. Pero bisan pa man sa mga kagulanan, ali na punta sa kalipay. No? Kalamidad kinayahan magina. Di man nato makontrol so karon nga naaman ta sa dagat karon. Dili gid nato kagustuhan. Wala siguro gusto so karon no. Mo inhale tag presko diri sa dagat hangin. Wana? Hi ni Lala. Hi, Lala! So kan ba naga na dito na. Akong sister-in-law no? Hi Len! Len, karon ba gid mi nakaabot diri Len? Nindot lagi kay Len? Ha? Hello! Hi Jan! Kumusta na Jan? Kira, Taliksik lagi? Oh, wala! Okay, thank you Jan! Enjoy lang, enjoy! Ha? Okay lang? Hi Mang! Gawan dito nga side mga